Maayong adlaw mga bata. Karong adlaw atong tun-an ang kolor lunhaw. Mao kini ang kolor nga lunhaw. Kini nasa ubos. Mao kini mga hulagway nga kolor lunhaw. Lunhaw. Or kung sa English, gitawag kini nga green. Color green. Color green. Kung sa atong pinulungan, gitawag kini nga color lunhaw. Lunhaw. Kini mga hulagway nga naanganhi mga color green or color lunhaw. Color lunhaw. Lunhaw. Or kung sa English, color green. Color green. Aduna nganhi usa ka hulagway si ma'am. Unsa kaani nga hulagway? Very good. Chinilas. Chinilas nga lunhaw. Chinilas nga lunhaw. Ang color sa chinilas kay lunhaw. Or kung sa English, color green. Sunod nato nga hulagway kay payong. Payong nga lunhaw. Payong nga lunhaw. Sunod nato nga hulagway, unsa man ni? Kinsa kay nakaila ani? Very good. Kini kay jacket. Jacket. Jacket nga lunhaw. Jacket nga lunhaw. Sunod nato nga hulagway. Kini kay usa ka gunting. Usa ka gunting. Gunting nga lunhaw. Gunting nga lunhaw. Di ba no? Ang gunting kay gamiton gani ni nato sa eskwelahan. Sa paggunting. Sunod nato nga hulagway. Kini, unsa kaani siya? Gamiton ni nato ato ning suoton. Ibutang ni sa tiil. Unsa man ni? Very good. Medyas. Medyas nga lunhaw. Medyas nga lunhaw. Or color green. Medyas nga color green or medyas nga lunhaw. Sunod nato nga hulagway. Kana siya makaon. No? Lami ra ba ni siya makaon? Kana siya kay pakwan. Pakwan nga lunhaw. Pakwan nga lunhaw. Sunod nato nga hulagway. Kini usa ka mananap. Mananap. Moambak gani ni siya. Kinsa may nakaila ani? Very good. Usa kini ka baki. Baki. Baki nga lunhaw. Baki nga lunhaw. Sunod nato nga hulagway. Kini siya usa ka kahoy. Kahoy nga adunay kining mga green nganhi siya or lunhaw mga dahon. Dahon. Dahon nga lunhaw. Dahon nga lunhaw. Ang dahon sa kahoy kay kolor lunhaw. Color green.
Sunod nato nga hulagway. Kay usa ka mananap gihapon. Mananap, mamaak ra ba ni nga mananap? Unsa man ni? Kini kay usa ka halas. Halas nga lunhaw. Halas nga lunhaw or halas nga color green. Mamaak ni siya ang has. Delikado. Sunod nato nga hulagway. Usa kini ka? Very good. Usa kini ka dahon. Dahon nga lunhaw. Dahon nga lunhaw. Sunod nato nga hulagway. Unsa ka kini? Kini kay kapan. Kapan nga lunhaw. Kapan nga lunhaw. Or kapan nga color green. No, ang kapan. Or grasshopper. Sunod nato nga hulagway. Kini siya, unsa man ni? Balde. Balde nga lunhaw. Balde nga lunhaw. Or balde nga color green. Balde nga lunhaw. Unsa nga kolor ang atong gihisgutan? Unsa nga kolor ang atong gihisgutan? Unsa man to nga kolor? Yes, kolor nga lunhaw. Kolor nga lunhaw. Asa dinhi ang kolor lunhaw? Asa dinhi ang kolor lunhaw? Kini ba siya ang kolor nga lunhaw? Or kini ang kolor nga lunhaw? Asa kaha dinhi sa duha ang kolor lunhaw? Sige daw, itudlo kung asa ang lunhaw. Okay, very good. Ang kolor nga lunhaw kay kini. Mao kini ang kolor lunhaw or color green. Asa dinhi ang kolor lunhaw? Kini ba siya adlaw ba o kining dahon? Asa sa ilang duha ang kolor lunhaw? Gi itudlo. Very good. Ang kolor nga lunhaw kay ang dahon. Ang dahon kay kolor lunhaw. Asa dinhi ang kolor lunhaw? Kini ba ang baki or kining kalo? Asa sa ilang duha ang kolor lunhaw? Sige, itudlo. Very good. Ang kolor nga lunhaw kay ang baki. Ang baki kay kolor lunhaw. Asa dinhi ang kolor lunhaw? Kini bang balde or kining bola? Asa dinhi sa duha ang kolor lunhaw? Sige, itudlo. Very good. Kining balde. Ang balde kay kolor lunhaw. Unsa ganito nga kolor ang atong gihisgutan karon? Very good. Kolor nga lunhaw. Kolor nga lunhaw. Mao kini ang kolor nga lunhaw. Dili na ninyo kalimtan. Nang hinaot ko nga aduna kamoy nakatunan, daghang salamat.